Ang gisulti ni Hesus mga igsoon nga nalipay siya nga gipadayag ang tinaguan sa Dios ngadtos mga walay kahibalo, niya iya sang giingon gililong sa mga may kahibalo o mga makinaadmanon, dili gid ni siya generic or murabag total opposition ba nga ang mga kaalam nga Dios nun ang kuan ra gyud ang mga way kahibalo kana ra mga pobre, mga labing ubos maoy gipasabot ni ani niya kadtong mga professionals, mga naay mga gahom dinis kalibutan dili makaila niya. Ang sentro gyud sa meaning ni Hesus nining iyang pagsulti nga lilong sa Dios ang iyang kahibalo ngadtos mga maalamon o makinaadmanon. Kining mga klasihas tao mao ni ang nagsalig sa kaalam o sa gahom sa kinaadman sa kalibutan. Kana bang human, muranig the difference between human wisdom and divine wisdom. Kung ang tao gani nagsalig lang sa human wisdom, kanang gitawag na tog scientific nga kahibalo, maglisod gyud tag kahibaw sa tinaguan sa Dios, kanang iyang mga misteryo. Pero kung mo sugod na gani tao paubos niya adto na ta mosalig sa divine wisdom, mahibaw-an dayon nato ang mga tinaguan sa Dios. Sama sa unang pagbasa, gisgutan diri nga ang sa Dios no ning kaalam kung mohari na si Kristo or ang Mesiyas, matud pa dili na sila magpinatyanay, mag-amigo na ang mga kaaway, magtipo na kuno pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero, magdulog na ang nating kanding ug ang leopardo, ana ba, magsalo og pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gagmayng bata ang magiya kanila. Pasabot, kanus aman dunay gyoy tinuod nga kalinaw, dunay panag sinabtanay, dili magsigig away sama nirong nahitabo sa mga nasod nga naggubat. Kanus aman magkahusay. Sama ning ato mga politicians karon, pipila ka mga politicians nga nag-away, kanus aman ni sila magkahusa kung maminaw sila sa pulong sa Ginoo. Nya anha na ta makakita nga kini ang tawhana nga atong giaway representative gyapos Ginoo. Kini ang tawhana nga atong gidumtan doon na di ay kalabutan sa atong kinabuhi. Sa mapananglit sa nagpa-counseling nako, kay iyang ikiha ang iyang mama, kay wa mo bayad sa utang. Usa ka anak, ni graduate nga ang mama mao'y nag-atiman, nagtabang o gasto, nag-working sa kuno to siya. Niya human, karon naka-abroad na, niya ang iyang mama, medyo kuan sa kwarta, kanang particular sa kwarta ba, sige pangutang niya. Nya wa man gyud kabayad, bisag naay nadawat nga mga kwarta iyang mama, wa man gyud mo bayad. Ang anak naglagot, ikasab-an iyang mama ug iya kunong ikiha kay wa kabayad sa utang. Nya ako day siyang gipahinumduman, kun wa pa ka mabdusa sa imong mama, wa pa ka iutong aron mataw. Nya pagkataw nimo wa sad ka atimanas imong mama, hangtod nga naka-eskwela ka, hangtod ni graduate ka, wa jud ka tabangis imong mama, maka-abroad ka, makatrabaho ka. Nya dugay kay siya nang nitubag kay garbo lagi, hangtod nga niingon gid siya bitaw paderno, nako bisan paghutdo nimo hatag ang imong tanang kinitaan sa imong mama nga material kanang kwarta, di na kabayad sa iyang pagbabdos o pagpanganak o pagpasuso nimo aron kamutubo. Ibutang talang imong mama karon dili na magmahal nimo.
Pero kadto lang ba, kadtong gutloa nga mao gitoy giagian nimo nga nahimo kang ingon ani karon. Kay guwap ato, wa man yun. Muna usahay maglisod ta. Pagkita ana, labi nagmusod na nato ang scientific. Parehagod aning uban karon yon. Di ko motuo Ginoo kay di makita ang Ginoo. Di ko motuo nga naay langit, naay impierno kay way patay ni balik. Mga inana god, scientific man na. Pero kung magtan-aw ta nganong naay adlaw, nganong naay bituon, nganong naay bukid, naay dagat, nganong ni aning mga tanom nga motubo nga wa gyud atimanag tao, bisag magtan-aw lang ta sa atong lawas nganong pagkatao nato ang buhok di adiri nya mata ni adinhi, nganong ang mata wa gyud masaag diri sa loyo, nganong ang dunggan gatungod gyud na nga wa man untay gahimo ana. Moingon tang nature, pero kinsa may gamanid sa nature. Mosangko gitas pag-ingon, wa ko kahibaw, it's nature mo lagi. Di gyud mahitabo ang usa ka butang nga may kaing pagka-arrange nga wa gyoy intellect, why designer nga nag-arrange ni ana. Tungod na kay naay Ginoo. Nya inig ila na to nga naay Ginoo makahibaw sad ta na kining atong isig ka tawo gihimos Ginoo, gimahal sa Ginoo. Gilingi anay mong tupad ing na gihigugma tika kay naa kay Ginoo. Ana. Bisan pagkusog kay na musuyok, bisan pagkusog kay nang mga bit, bisan pagkusog kay na manglibak, kusog kay na mamakak, bisag tapulan kay na naa na siya Ginoo. Ngano man kay gihimo ta nga image and likeness of God. Ang wisdom sa Ginoo mga igsoon anha nato makuha sa atong pagtuo o pagsunod sa iyang mga pulong. Muna si San Francisco Javier, sila si St. Ignatius of Loyola, sa dihang nang graduate na sila sa ilang mga kurso, mga usam ni sila sa mga top students sa ilang panahon, mga bright kay ni sila sa theology, sa philosophy, ilang gigamit ang ilang scientific nga nakatunan dito sa classroom ngadto sa ilang pag-translate niini sa pagtudlo sa mga tao. Mao ni ang work of the mission to evangelize using the words of God. Mo nang daghan kaing nasod ang naadto ni San Francisco Javier ug mao tingali hinungdan na gitawag ni siya principal patron for the foreign mission or sa mission of the church. Tungod kay gigamit niya ang iyang nakatunan nga scientific, iyang gigamit aron masangyaw niya ang God's wisdom. Pagtudlo og amahan namo, maghimaya ka Maria, mituo ako, pagbunyag sa mga wa pabunyagi. Matod pagod niya, iya kunong imbitaron unta ang mga pari nga uban nga nagsigi lang kunog padaghan sa ilang mga degrees, doctorate degrees. Iya unta kunong adtuon og iyang ingnon panggawas mo das inyo mga classroom, biyain ang inyo mga pag-doctorate diha to ay millions of people nga wap agani kadungog, wap agani kakat-on og pagpanguros, wap agani kakat-on anang pangadsi sa maghimaya ka Maria. Karong panahon na daghan kay sa ato mga batan-on nga may kayo anang cellphone, hala kuto-kuto lang kamot bisag 3 anyos pa 5 anyos may na kay sa cellphone. Pero naiuban ang graduate na lag college, di lang yapon ka maong mangadji sa Santos nga Rosario. Di gani kasag-o sa Hail Mary, Glory be, o kanana ang Hail Holy Queen, o kanang mituo ako. Di gani kasag-o ana, I believe in God, nga way tamdanan. Daghan kay kog nakuha mag-rosaryo ta, na ay guide, Father. Nakuha. Katiguang na nimo tiwasono naman ka niya nangita lang yapong ka-guide pasabot wa magrosaryo kada adlaw ana mao na hinaut unta nga magpuyo ta subay gyud sa wisdom of God nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang katarong mulambo sa iyang panahon
ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang atong nasod karon nanginahanglan gyud sa divine wisdom. Daghan na kay mga buangon sa atong nasod, mga officials o mga katawhan. Siging away, siging linibakay, siging pangita anang kwarta, wa na mangita og gugma, wa na mangita og kalinaw, wa na mangita pagpasayloay, wa na mangita sa katarong. Siging pamakak, siging pangilad, madinhi man sa simbahan o dihas gobyerno, luoy kay ta. Muna hinaot unta ang katarong atong palambuon ug mapuno unta tas kalinaw hangtod na gyud sa hangtod, mawa na ning panag-away.